Lima ka mga individual nga nalambigit sa iligal nga pagnotaryo ug mga dokumento sa Davao City ang arestado sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation Region 11. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gawas paghanyag matud pa og mas ubos gayud nga presyo sa pagnotaryo og mga dokumento, mismo ang mga suspect sa matud pa ang nagatatak og nagapirma sa dokumento nga daw mga abogado. Mayroon siyang tatak na Sunod-sunod ang entrapment operation nga gigasa sa NBI 11 Lunes sa hapon sa downtown Davao City. Ang target, mga barker o kadtong mga individual nga nagahanyag og notaryo sa mga dokumento, bisan dili sila mga abogado o notary public. Nakumpiska gikan kanila ang mga stamp og selyo nga nakapangalan sa mga lehitimong abogado. Ito sila ang mga nagpapanggap na mga notary public dito sa Davao, which in truth and in fact, wala silang mga license or authority or permit galing sa korte. No? Lakip sa modus sa mga suspect ang muhanyag og notaryo sa ubos kaayo nga presyo kung itandi sa rate sa lehitimong notary public. dalawa yung senaryo na kuha natin dito. One is may abogado pero wala doon yung abogado. Ang pumipirma is yung according ni secretary lang, bawal po yon. Bawal din yung barkers. Yung isang senaryo naman is may barker, walang abogado, may mga stalls lang sila sa gilid ng road mismo. And then sila mismo yung pumipirma ng notarized documents. Of course, you will know kung lawyer siya o hindi. Estafa through falsification of documents ang kasong atubangon sa mga suspect. Aminado ang usa sa mga dinakpan sa iyang illegal nga binuhatan. Mitugot siya nga ipakita ang iyang dagway o ipagula ang iyang pangalan. Ako hatod lang ko tagaan ako porsyento moram na ko picture ba mo stylish gawa siguro picture na na. Anay ningon si ko dia na ningon na ay lang mo lawat anang kaso. Kay kanang kaso man go tawagon mo na torni ana ang nagulabog mo. Kanang ginagmay lang kay uban kay maglisod sila bayad kay mahal kay pangayo sa abogado na original. Sige sir, mo sir. Ang masara man ni. Sumala sa Integrated Bar of the Philippines, Davao, kinahanglang sa opisina sa Notary Public, pirmahan ang dokumento o ang mismong abogado ang mupirma. Nagbahad sab ang korte labot sa pagpanotaryo sa dili lehitimong Notary Public. If the document is not signed by a notary public, then the document is actually void. So there can never be any transaction or valid transaction at all. Tambag sa IBP sa mga kliyente o sa mismong Notary Public. Kung alam mo na nagpapanotarize ka sa fake na notaries public, so to speak, liable ka by conspiracy. Kasama yung barker, kasama yung kliyente nagpapanotaryo, kasama yung nag-falsify ng document. As a matter of fact, to some extent, kung yung abogado mismo alam niya na ginagamit sa falsification ng secretary niya or ng anybody, yung notarial commission niya, pwede siya matanggalan ng commission. Kahit may abogado, pwede siya matanggalan ng commission o madisbar. Sara ng anti-gayod ang NBI 11 nga gukdon gayod nila ang mga individual nga nagabuhat og illegal nga binuhatan nga sama sa pagnotaryo bisan pa man dili sila notary public sa pag-alayon sa IBP Davao ug RTC. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.